So kini atong challenge karon mao na siya ang tigmo challenge Tagalog version. Tagalog. Kasi pila no premium naman. Ang Kison may Premium ani Sura ano Tagalog. 200 pesos. Apit dire kay Sildos Bar. Hapit na kasilo sa bar. Maningkamot ko kay para ni Ernesto. Sige. Yeah. Dili mo kinalan og kanang police dog sa bar man. Hapit na. Hapit na Ernesto, i-hire ka. Nabi dyan ay magmaoy, ma'am. Oh. Okay. Kami lay bouncer ya. Malay na. Police dog. Balitag na magbinuwang ya ma'am. Oh, ngayon kayo. Bouncer, ma'am, kini miss not say. Okay. Ang ko na ni 5 seconds ra gyapon akong ihap. Okay. Ha? Sige ma'am. Okay, permiro totong tagsok. Okay. Ipinapasok, inilalabas. Masakit kung matigas. Ikiskis mo't may lalabas na maputi at madulas. Ano? 1, Sing sing. 2, Shampoo. 3, 4. Ano ba ganito ma'am? Ipinapasok, inilalabas. Masakit kung matigas. Pasok. Ikiskis mo't Kiskis. may lalabas na maputi at madulas. 4. Murag maon naman siguro. Unsa man na? Siguro murag jer na. Wrong. 5. Ernesto. Ikaw ma'am. Ipinapasok, inilalabas. Masakit kung matigas. Ikiskis mo't may lalabas na maputi at madulas. 1, Shampoo. Kiss. 2, Ako ma'am kanang 3. labas. Labas ang kuan ka ba? Sudlay. Wrong. 4, Tuhos. 5. Alimakoy. Ma'am, Ipinapasok, inilalabas. Masakit kung matigas. Ikiskis mo't may lalabas na maputi at madulas. toothbrush. Ha? Toothbrush. Kuwang. Toothbrush. Toothpaste. Isumpay. Hala. Oy, epe ma'am. Tagalog. 1. Epe. Epe Ma'am, ma'am. kumaon ng Tagalog ka na, ma'am. Toothbrush o toothpaste, ma'am. Ha? Toothbrush o Ah, toothpaste. Okay. Toothbrush na may toothpaste. Oo. Yeah, correct. Naman na siya. Oh, 200. Paano pasok labas ma'am? Ay, episode gawas sa baba. Next. Hinahawakan, sinusop-sop, hugis haba at pabilog. Matamis na tila pulot, sa gilid hinihimod. 1. 2. Patitin. Wrong. 3. Ayara, ibalik. Hinahawakan, sinusop-sop. Hugis haba at pabilog. Bilog ako. Matamis na tila pulot, sa gilid hinihimod. Ice candy. 3. Ice cream. Ha? Ice cream. Punay ba? Ice. Sakto to, ice cream, pero na siya sumpay. Ice 3. ice cream chop. Ice candy. 4. 5. Ice, Ma'am. ice cream na ice Ice cream na ice baby. Ice 4. baby. 5. Sakto to ice cream, pero na pa sumpay. Ice cream stick. Wrong. Ice. 5 na. Tagsok. Ice cream. Ah. Unsay Tagalog sa kuan kanang gunita niya. Stick. Stick gani. Dili naman ni apa. Ice cream apa? Sakto ta na, pero Epe. Ah. Epe maoy. 1, Ano may klo na? 2, Bar. Ma'am, ako ma'am. 3, Pwede balik ma'am. Ayun, ayun sa. 4. Ma, ang kanang ice cream. Oh. Naman ay unsay Tagalog na. Oh, unsa na? Ice cream sip. Kuy ba? Ice cream. Ah. Sip. 4, Ata awon si apa ba apa na. Pa. 5. Ay. Ernesto. Uy, ako ni. Ernesto. Ayun. Ah. Repeat mo. Ikaw. Ice cream, pero na sumpay. Oh. Oh. Unsa mo to tong Na stick. Dili sa stick. Oh, sobre. Katingan ito tong. Apa. Oh. Katong Anak ba? ice Ice drop. wrong. 1.
Boko. Samot. Bubuwag. Nanaga ni ice cream. Sakita sa daw. Sabay na na. Ay, tal, ma'am. May balusin na. Four. Ay, akong agtang sa Oh. paul. 5 na, 5 na. 5. Alam mo koy. Ma'am, Sumpay eh. ice cream tube. Ni samot. O baliyon Tomas. 1. Ice cream cone. Ha? Ice cream cone. Correct! 200 pesos! Be. Gani, ikatulo. Butas ay sinusundot. Hinihimas ang palibot. Pag daliri ipinasok, may sasabit sa paghugot. Sabag ma'am? Butas. Ulitin mo kasi Tagalog ulitin version ko. to eh. Tagalog version to eh. Dapat Tagalog talaga yung Sige. salita natin dito. Uulitin ko. Ulitin mo. Butas ay sinusundot. Anong sinusundot? Gidoot ba? Itagbo. Ganun. Gidoot. Hinihimas ang palibot. Nihimas. Pag daliri kay kamot. Toslok. Kini ba, Kuya Moy? Pag daliri ipinasok, Fingers. may sasabit sa paghugot. Nahingog mo. Wrong! 1. Anyara? Anyara ka? Sa'yo answer? Maong gifinger siya Wrong. lang. Sa'yo answer? Kay Chuklaro. Gifinger. Wrong. 1. Kay Negro Salamin. 2. Maong 3. Sa'yo answer? 4. Ano to? Butas ay sinusundot. Hinihimas ang palibot. Pag daliri ipinasok, may sasabit sa paghugot. Nahingog mo eh. Wrong. 4. Tagalog. What is it? Ano? Anong Tagalog na nahingog mo? Nahingog mi. Kasi yung ma'am, iyon sa Tagalog. Wrong ay 5. Nahingog mo. Ano? Nangulangot. Wrong. Nangulangot. Ni samot. Nangulangot. Sakto man na nangulangot. ka dyan, balong. Sakto man na nangulangot ang nangihog mo pero wrong yung answer. Bahala. Ay, tika mo naman. Wala. No. Ako, ma'am. No. Pagkatapos tumain ang ilo. Wrong. Tatang. Butas ay sinusundot. Hinihimas ang palibot. Pag daliri ipinasok, may sasabit sa paghugot. Karayom yun, ma'am. Wrong. Karayom. 1. Tapos, pinasok ka ng hilo. Wrong. 2. Three. Tuli. 4. Tuli yun. 5. Ernesto. Repeat mo. Butas ay sinusundot. Butat. Hinihimas ang palibot. Pag daliri ipinasok, may sasabit sa paghugot. Ma'am, tika mo naman. Tika mo naman. I-shout out ko nga pala yung kumpare namin na si Roland Campomayor, ma'am. Na nasa Saudi ngayon. Pre, sana okay ka lang dyan. Sana, pre. Repeat mo. Tamam. Lagyan mo kami ng Kabag TV. sa Kabag Saudi TV pa Arabia. rin. Nandyan ka naman sa Saudi. Okay. Repeat, Lagyan ma'am. mo kami ng buko salad. Repeat, ma'am. Repeat. Butas ay sinusundot. Butas. Hinihimas ang palibot. Pag daliri ipinasok, may sasabit sa paghugot. Ako, ma'am, kanang lubot nga kwaho. Wrong! 1, 2, 3, 4, 5. Sige, tis nga Ernesto. Be, alim mo koy. Ma'am. Butas ay sinusundot. Hinihimas ang palibot. Pag daliri ipinasok, may sasabit sa paghugot. Nagkilkig, ma'am. Wrong! Wrong! 1, 2, 3, Nangatuli. 4, 5. Ano answer, ma'am? Ang answer, sing-sing. Nag-answer na ganiya. Kisa yung na kasi. ganun pala, ma'am? Yung ganun, magsuot ng singsing? Ganun pala. Okay, last. Ito pala, ma'am. Last. Kulay pula ito na wari ay kinamot. Pabilog ang hugis, may buhok sa palibot. Bisong? Wrong. 1, Ano Tagalog sa bisong, pre? 2, Tipi? wrong. Palalat. Wrong. 3. Teka muna. Huwag mo namang bilisan. Kulay pula. Kulay pula. Ito na wari ay kinamot. Pabilog ang hugis, may buhok sa palibot. Rambutan. Correct!
pesos. Ma'am, Oh, ma'am, nakakita ka na ba ng sa personal ng rambutan? wala.